matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza 28 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluang tudling sa itong mga balita, lalaki nga nagdala og pistola, nadakpan sa checkpoint. Lalaking nagdala-dala og sumpak, nadakpan. Congressman Celso Rehensa, isa sa mga top performer congressman sa Northern Mindanao. Sa kauluhan, oil spill nga dala sa mga budigang nasunog sa Laguna, gibantayan sa BIFAR. 12 ka personalidad gisikop sa otoridad sa Davao City tungod sa paglapas sa Comelec gun ban. International Christian Concern, dili hustisya ang tumong kundi pagkontrolar sa iyang member sa estado. Mga crew sa bag-ong gunboat sa Philippine Navy mopailalom sa missile system training. Sa gawa sa nasod, Saudi, gisilutan og kamatayon ang 338 ka mga katawan sa tuig 2024. Balita sa kinabuhing Kristohanon sa Nigeria, gikabig ang kagool ngadto sa pagpakaylap og paglaom. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giposasan sa kapulisan sa Police Station 5 ang usa ka lalaki human kini nakuhaan og pistola atol sa gihimong checkpoint sa may Benito Labao Street sa Barangay Saray ning Dakbayan sa Iligan. Ang suspek ana sa hingkod ang pangidaron og residente sa Purok 5 sa nasangpit nga barangay. Sakay ang suspek sa usa ka black Yamaha Mio Gear S nga motorcycle sa dihang gipahunong kini tungod kay nagsuot og tsinilas og nakasando lang. Dihang gipangayuan sa iyang mga papilis, voluntaryong gibuksan sa maong lalaki ang U-box sa iyang motorsiklo. Nakita sa kapulisan ang usa ka kalibre 45 nga pistola, Norinco color silver, black kombinasyon, color black hand grip og usa ka steel magazine sa 45 nga kalibre nga adunay 8 ka cartridge sa 45 nga pistola. Gidala sa Police Station 5 ang suspek o ang ebidensya kung asa magatubang kini og kasong paglapas sa Republic Act 10591 ingon man Comelec gun ban. Magatubang sa kasong paglapas sa Republic Act 1059 o batas sa Pilipinas 881 Omnibus Election Code. Ang usa ka lalaki sa gihimong simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa kapulisan sa Puro 4 Lower Kaplag, Barangay Ubaldulaya ni Dakbayan sa Iligan. Ang suspek ana sa insaktong pangidaron og residente sa Zone 4, Barangay Bagong Silang ni Syudad. Sa report sa Police Station 4 nga nalabyan nila ang maong suspek nga nagdaladala og improvised handgun o mas na ilang sumpak. Dihang gisita kini sa mga personay sa Station 4 na kumpiska ang tulo ka mga bala sa kalibre 22 nga pistola. Gidala sa Police Station 4 ang naasoyng suspek.
Sa bag-uhay pa lamang nga gipagawa sa RP Mission and Development Foundation Incorporated, RPMD, nga boses ng bayan job performance rating alang sa ikatulong nga quarter sa tuig 2024, nakuha ni Congressman Celso Gomera Rehencia ang ikaupat nga pwesto, human nakakuha kini og approval rating nga 88.3%. Nakuha ni Congressman na Lordan Suan ang unang distrito sa Cagayan de Oro sa unang pwesto nga adunay 91.7%, og sa ikaduhang pwesto si Congressman Rufus Rodriguez sa ikaduhang distrito sa Cagayan de Oro City nga adunay 91.2%, og si Congressman Jonathan Kid Flores sa ikatulong distrito sa Bukidnon nga adunay 89.5%. Nagpasalamat si Congressman Rehencia sa nadawat nga recognition gikan sa RMPD, ug subay nini na mahayag kini nga ang nadawat nga danong hitabo mamahimong stepping stone sa daghan pang aktibong inisyatibo og lakang sa lista lehislatibo aron mapalambo pa ang kinabuhi sa matag Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, nagtambayayong na ang mga otoridad o volunteer aron makontent ang sumalapay oil spill nga nahitabo sa San Pedro, Laguna. Sumalapa sa San Pedro City LGU, nagsugod kini subay sa pagkasunog sa Kinggian na complex sa Barangay San Antonio. Mokabat sa 3 sa kabudiga ang nasunog, kung asa usa ka budiga ang adunay nakapundo nga 200 ka drum sa motor oil. Sumala pa sa LGU, nagdeploy na ang Oil Spill Coordinating Council og mga oil spill boom sa San Isidro River, kung asa gikabalak ang mukatag ang miagas nga lana. Sa pagkakaroon, napug nga nausab ang pagkatag sa lana apan gibantayan pagyapon sa Philippine Coast Guard. Kauban ang bantay lawa volunteer nga posible nga pagkaepekto sa sikat nga Laguna Lake o uban pang katubigan sa Laguna. Nagpahigayon usab ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR og mga water sampling aron nga matumbok ang kalidad sa tubig. Nagpahigayon usab ang BFAR og fish sampling sa mga isda sa San Isidro River aron matumbok kung apektado ba kini sa miagas nga lana. Misa ka na sa 12 ka mga individual ang naaresto sa mga otoridad sa Davao City tungod sa pagsupak sa gun ban nga gipatuman sa Comelec kini agig pagpangandam sa nagsingabot nga 2025 nga national og local election sa nasod. Sumala pa sa Davao City Police Office, ang naaswing ihapa sa mga naaresto ang gikan sa napulo ka gilusad nga operasyon sa PNP gikan niadtong Enero 12 hangtod sa Enero 26 ning tuiga. Subay sa datos gipagawa sa kapulisan, kasagaran sa mga individual ang nakuhaan og pusil og ang pipilangan nakuhaan og mga malantip nga hinigiban o mga galamiton sa paghimo o pagpamumba. Sa pagkakaroon, moabot na sa 19 ka mga armas ang anaa sa kamot sa kapulisan samtang anaa sa panahon sa Comelec gun ban. Gipatinaw ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga dili hustisya ang tuyo og tumong sa International Criminal Court kun dili pagkontrolar sa iyaang member states. Ang pahayag ni de la Rosa gihimo human sa anunsyo sa Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga bukas ang nasod nga makigdialogo sa International Criminal Court sa pag-imbestigar sa war on drugs sa nakalabing administrasyong Duterte. Alang kang de la Rosa, halata na sumala pa niya ang pagpamugo sa ICC nga magpahigayon og investigasyon luyo sa pagpahawa sa Pilipinas sa membership sa International Tribunal. Gisaway usab sa senador ang dissenting opinion sa duha ka hukmanan sa ICC appeal sa chamber nga ang hangyo alang sa authorization sa investigasyon ang gipasakan niadtong dili na kabahin sa Rome Institute ang Pilipinas usa ka kasabutan nga gibugna sa International Criminal Court. Bisan pa man ini gibarugan sa senador nga dili siya motubag sa bisan unsa mang tawag gikan sa International Criminal Court tungod kay kini ang usa ka equivalent sa pag-ila sa ilang jurisdiksyon sa Pilipinas.
Mopailalom sa training ang mga crew sa duha ka bag-ong gunboat sa Philippine Navy nga BRP Tomas Campo o BRP Albert Mahini. Ang duha ka barko ang susamang fast attack interdictor craft missile boats. Moagi ang mga crew sa operasyon na maintenance training alang sa non-line of sight missile system nga isa sa mga bag-ong teknolohiya nga gamit sa mga bag-ong barko. Ang training ang gipanguluhan sa mga representante sa Rafael Advanced Defense System Limited and manufacturing sa NLOS missile system nga nakabase sa Israel. Magpadayon kini hangtod sa Pebrero 7 ning tuiga. Kada barko ang adunay unom ka crew nga mopailalom sa training nga gilangkuban sa commanding officer, executive officer, weapons officer ug uban pang nag-unang personal sa personnel sa weapons sa department. Tumong sa naasoing training matudloan kini sa igong kapasidad susama sa theoretical instruction o hands-on application. Isa usab sa magsilbing component nini mao ang CFACE nga mag-focus sa system testing, calibration og missile firing procedure. Ang advanced missile system nga gigamit sa duha ka barko ang susamang adunay range nga 30 kilometros og adunay kaya nga ig-on ang mga target niini sa may pinpoint accuracy. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nataho sa nasod sa Saudi Arabia nga nakasilot kini og kamatayon alang sa 338 ka mga katawhan nga nahukman sa nagkalain-laing krimen. Lakip nini ang unom ka mga Iranian nga giakusahan tungod sa drug trafficking. Gikan sa 170 ka mga katawhan nga nasilutan og kamatayon, ana sa 338 ka mga katawhan ang gibitay kaniadtong niaging tuig. Kadaghanan sa mga nasilutan nga mga langyaw nga nakasuhan og drug trafficking batok sa estado. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikabig sa usa ka Kristohanong kabataan ang sa nasod sa Nigeria ang iyahang kaguol sa pagkamatay sa iyaang papa ngadto sa pagpakailap og paglaom pinagi sa pagsulat og mga gospel songs. Mahinumduman nga niya ang iyaang amahan kay usa ka manunulat o gospel songs ay kini gipatay kaniadtong tuig 2021. Sumala pa sa iyang anak nga mahinumduman niya ang iyaang amahan samtang nagkanta kini og gospel songs tungod kay kini ang nagtudlo kaniya aron nga magsulat og mga Kristohanong awit. Tungod niini gigamit niya ang iyang talento aron nga makapahayag og paglaom alang sa mga Kristohanon sa naasoing dapit. O karon sa kahimtang sa pagbadabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa Palawan, Visayas, Northeast monsoon ang makaapektar usab sa ubang bahin sa Luzon. Ang Visayas, Palawan, Dinagat Island ug ubang bahin sa Mindanao, Batanes, Cagayan, Isabela, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan karong adlaw, kini epekto sa share line, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 21 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosawop unya sa alas 5:53 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw
sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.